Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Elisa, anya pa'y lanjor orayam. Apay asaan ka ama kakuti amapan iti lamisaan mo. Gaputa, ada ko may pagpakasik kada kayo, Ma'am Chona. Anya dayta. Sige. Ibagamon, tadi kakat manaktak iti trabaho. Umutang ako may tikwarta kada kayo, Ma'am. Ah, Ang piyansami kin ni Lolo Damian. anya? Pangasiyo, Ma'am. Pautangan da kami ko, Ma. Tsaka nagbayag ni Lolo iti pagbanudan, gaputa lagayan. Apay, manote ka sa pulam, piyansa. 30,000, Ma'am. Nagdakalan? Gaputa na dagsan kayam abasol ti agpukan iti kayo nga awan kating permit na. Talaga mo? Apay ngamin, anagin nalaing nilulong managpukan, uno nagpapukan iti kayo, nga awan permit na? Tiyan mo na kat awan pa kabasulan na, Ma'am. Taginatang nakanuwat day siya kayo. Oray pa eh. Sana mabalin na basta agpapukan iti kayo. Mapautangan da ka di, Ma'am. Mabayadam nga ta, no pautangan ka? Wan, Ma'am. Ikarigatak to abayadan. Ha, sa bagay, mayat laktamat nga ikarom, tapno awanan ti panunutom pa'y abayadan. Anya? Wan, nasaysayat no ikarom ton, ti utangab, itrabahuam. Ngam, ti ko na mabayadam? Ha, jak lamon, no kaano, ang mabayada. Anya, mayat ka? Wan angam. No di mo kayat? Saan ka mat, apautangan? Anya? 8,000 ti sweldo, iti kada bulan. Katupat lang nga bulan na bayadam, nukas pangarigan. Saan ko paya pa interesa? Oh, mayat ka iti dayta a kondisyon. Sige, Ma'am. Oh, nasayaat, nukas ta. Sige, mga ramidak iti pirmaam. Asika ket imutang kanyak. Ket ikarom iti uneg ti upat a bulan a panagtrabaho. Naimagahatan ti anak ko kani Chona. Nga umutang kami iti kwarta kan kuana. Ni Victor. Iso na ito yung mawawag. Hello, Victor? Kumusta kayo, Griselda? Saan kami nga okay? Tag problema kami pailaang iti pangalaan mi iti pangpiyansa mi kani tatang. Lumabalin kayo ako matulungan. Saanan? Tamangan mo isuntumanan ti pagapaan yung agasawa. Kan, rantamat kit ti anak ko ti umutang iti asawam. Ikan na nga ta, Griselda. Day tatisan ko nga mo. Tauray siya kat nagkadkada nga iso kumati pangibagaan na. Kunamat nga Elisa padasan na kano. Naibaga na ka din. Diyan ka mo tadi pa'y matimawag ti anak ko. Ibagak to kay Chona. Kaya pautangan na kayo. Saan, Victor? Di mo aramidan dayta. Tamangan mo agimon tumanan di asawam. Kat ti anak ko ti pagikaruan na. Owen Diyak kaya aparigatan tumanan ni Chona ti anak ko, Victor. Iso adi mo ko maipakita iti asawam. Amasat nan kaunay kada kami. Hello, Elisa. Kumusta? Anya ti damag? Nakautangan kini Ma'am Chona ti pampiyansa tayo kini Lolo Damian nanan. Agpay so. Nagsaya atan no kasta anak.
Ada kondisyon na, nanang. Anya ti kondisyon ni Chona. Laskan ka nung ikarap dyan 30 mil nga inutang ko. Anya? Apay nga pa'y karo na ken ka. Di na kadikayat, abayadan tayo to, inton ada kwarta tayo. Sigurado ka nung ikarap latan, nanang. Tadi na ka nung matamo no kaano ka makabayad. Sigurista talaga. Sa bagay, saan na ka nun ang painteresan di ipautang na kada tayo? Basta ikarap. Mano nga rod abulan nga ikarom. Upat abulan, nanang. O sige. No kasta ti kayat ti boss mo. Awan mabalin tayo, anak. Wala nang. Tinapatid kat makarwaran ni Loloy di pagbaludan. Kaanon to nga rod nga itad na ti ututang makwarta. Mapanto ka nag-withdraw inton malam, nanang. Anya? Inton malampay laang ti panangitad na iti ututangam. Wala nang. Saan ka di ang mabalin nga itan? Tapno may pagnakkuman ti piyansa ni lolong mo. Tinapay ka numasango ita, nanang. No kasta. Inton lawas pa'y lang nga rod ang mabalin nga agpiyansa ni lolong mo. Tahali di inton bigat. Kan Sabado manan iti kabigatan na. Kapilitan, nanang. Ngabasa na bale. Tinapatid kat adan nam namaan tayo ang pampiyansa tayo kin ni Lolo Damian. O sige. Kasta pa'y nga rod, anak. Nasa pa ka manita asin bang pag-iho? Wandad, awan kami ng klase mi. Landani ka naggraduar. Iso at di mo kumamat liliwayan ti panag-adal mo. Saan kaya madanagan, Dad? Manamnaman ti panagturpos ko iti inalak a kurso. Nasaya at nukas ta iho. Kasi ka ti pangnamnamaan ni mami amang sukat tukan kuwata. Amang imatun ka nagiti negosyo tayo inton sandan a kabalan. Uni kayam, Dad. May sabalit man ti saritaan. Anya ti kaya't mapagsaritaan ta iho. May papaniti problema daan ti Criselda kan Elisa. Apang piyansa kan ni Lolo Damian. Inawaga kita ni Criselda iho. Ket, alda ka din pang piyansada, Daddy? Itay agsasarita kami. Ket awan pa tinamnamaan ni Criselda. Yan ko nakanumit ni Elisa. Padasan natin mangibagaki ni Mami. Usapal ako man, tapautangan ni Dani Mami. Maring laang numasya ni Mami iti problema una da Elisa. Ket pautangan na ida. Anya nga tanong awagak ni Mami, ket saludsudakin ko na. Saanin, iho? Wala ket dandani nga tamot sumang pwede ni Mami. Ito-iton balay ti pagsaludsudam ken kuada. Hello, Dominic. Nakaawag ka man. Griselda, saan na pa nakibiyang na ito kahit kulama mo, nung nakautang ti anak mo, itiya mo na. Juan Dominic, imanugot ka numat ni Chona, iti panangibagat ti anak ko kankwana. Nasaya ato kasta. Tapos makarwaran ni tatang mo. Juan, iso na lang. Taikaron to kanu ni Elisa ti utangan na kwarta. Anya? Talaga sigurista ni Chona, Dominic. Kat ikamak ko ita. Amangan no parigatan namanan ti anak ko. Kunak lalo sa anak ko na makawitro itay. Kaputan na ladaw ka nagturong iti bangko. Naibag. Tanayra na ajay gwardya akanayin kung ikan itip-tip. Tiada ijay. Kat nakastrel kak matlaan. Sino ba taday ito eh? Saan mo ta nakafunbok? Hello? Hello, Auntie. Ah, Misya si Daytoy. oh! Siya! Si Kagaya, Miha.
Ante, ada kita dito Manila Airport? Ada ka dito Pilipinas. Yes, Auntie. Kat adi kita tayo tumanan. Sino nga ron tinagsabat kan ka dito sa airport? Dadi ka kasinsin ko, Auntie. Oo, nasaya at nukasta. Umay ka ito pasyaran dito balayo, Auntie. Aba man na makasangpot, ha? Oh, sure, iha. Oh, may kanto. Mahiliwak mo tan, kan ka. Oh. Apay ngay talay, tisangpet mo, honey. Gaputay tayo rimuara kaya opisina. Napanak pa ijipang ko. Lapan ka kanima din nagdeposito. Saan? Napanak nag-withdraw. Ani amat ipagkasapulam iti kwarta. Umututang ni Elisa, iso napanak nag-withdraw. Ani lukas ta, honey. Pinautanga matlaang ida. Wan, nagpagpakaasi. Iso pinauta nga. Simurot itayo na di bangko. Oh, nagsaya atin dahi tangin aramid mo, honey. Kat agyaman ak unay tasim kanti asim karakwada. Oh, Maragsakan ak unay. anya. Maraksakan ka? Gapota, nasulbaran ti parikot ni Criselda? Ha? Sa balin sa manin titurong ti saritam, honey. Agrasam da ita. Pinautangak ni Elisa, tapnosan ang mayakar ni Criselda iti pagtrabahuan na. Kat agtalinad tulat ta, nga adipan ko. Nanang, adanti kwarta pang piyansa tayo kinilolo Damian. Agi ang anak-anak. Nagsaya at kat kumano itay bigat nga intad ni Ma'am Chona. Tapno na asikasok kumati pagpiyansa ni Lolong. Itay mo't lang amin malaman na pa nag-withdraw iti bangko ni Ma'am Chona. Sige, sana bale. Ano usan pa'y laag ni Lolong tiyag talinaad iti pagbaludan iti sumagmamano nga aldaw. Mabit lang nanang ha, sumbatat ka mong awag. Hello? Elisa, maragsakan na kita imbaga ni Mami. Pinautangan na kayong matlangit ipangtiyan sayo ka ni Lolong. Uwan rin. Nasyan matlaan ka na kami ni Ma'am Chona. Di mo alam mo, maproblema anak mo't idin. Kaman ngamin ti mautangan nyo. Agyaman na kiti kanayan apa nang isaksakit mo kada kami ha. Napatagkan kanya kay Lisa. Anya? Kikayat ko asawan. Gaboy ti panagpagayan ta. Isano anya ti problema? Problema kpatan. Agyaman na, Jurin. Maragsa ka na iti naibaga ni Criselda. Ikaro ni Elisa tinutang na kwarta. Sige, parigatam ni Elisa, Chona. Dumteng tulat ta ti aldaw. Adakdakkel tong embagim ti panagbabawim. Numapasamak na ita. Makabalsak tumeten. Gapo iti kinagulib mo. Papanam, iho. Nadalawapan ko katagan ni Jimol, Mami. Iho. Itantanong pa ilahan dayta ha? Adda papananta. Sa dino, ken itaman pa yung isurot na kiti papanan nyo. Gapo, na nakapimpintas abalasan. Ti kasangsangpet manipod Amerika. Iso ti mapanta sa rabuan. Sino ang balasan?
Ni Shasha nga anak ni Don Sebastian. Anya? Nagbakasyon ni Sasha dito Pilipinas? What? Sana nga bakasyon no di ka. Ang naadan dito'y Pilipinas. Anya? Wadi ho. Iso ama panta sa rabon. Imawag kanya kitay. Nakasangkot ka noon di mansyon da. Dakailatan ti mapan mami. Mabayinak nga umay. Nah, tanya ko matikabain mo, iho. Mabayinak ka ni Sasha. No, anya ko mamatikabain mo ka ni Shasha. Idin to takalibal tayo matitipan ng biyag. Uray pa mami. Basta dakailatan ti mapan. Honey, papanan ka no di anak ta. Anda ka naman panagatangan ni Jemol. Tila dakis na no, tila andaman na papapanan na. Ket marabyan to man na sumagpit. Awawis nagpaytay, amapan kam sumarabo, jay balikbayan, ngam, ginakayat. Sino ti sumangpit at pangawisang kumakin ko ala ko nam? Si Mangpata ni Shasha. Abdan ni siya, honey. Uwan. Ikaw yung kukumangarod ni Jorin ni Balayda, tama pa na karod ni Jai. Parang lako man makurso na daan na. Ngam. Oh, Saan ka ko maamaganatan nga kita daan, honey? Tandaan tulad at chimpo nga agkuros ti talanda. Ayaman ay. Tapinat kam tiawis ko nga kita ta, Elisa. Nakababayin mat ano pagkadkadak ti awis mo, Jorin. Kamusta ti trato ni mami kin ka? Nasaya at mat. Sika ka di palahan ti para dalo sa di opisina? Wan, tasaan matakayat ni mamim ti mangalay ti janitor. Kat narumor kayo. Alalay ka dilata ti akam mo ken kuana. Wan sakla ti mang paypayong kin ni mamim kan mang papaid no kas di apudutan. Unahin ni mami. San abali, Jorin? Maano sa kan naragsa ka kiti trabaho. Elisa. Di mo to kumansideran ni mamim, ha? Tama nga not, adda parigatan na. May sabali pa ti sarita. Anya dayta? Saan ka di matulay nga paporsintuan ni mami? Di inutang yung kuana apang piyansayo ka ni lolo? Saan? Masayat mo. Kahit sapal ako ma, di na kanto apuraan na sinyiran. Talaga saan? Taikarot ka no dahi nga inutang ko kin ni mamim. Anya? Upat abulan adi nakpagsweldoan ni mamim, Jorin. Tapno mabayadak ti inutang ko ken kuana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maragsa ka na. Tapi na utangan na kami tlahan ni mami. Ang porsyento am kaliti utang mo akwarta? Saan? Nasayaan. Sapal ako ma, tasaan na kanto nga apuraan nga agbayan. Saan, Jorin? Taikarot ka no dahi nga inutang ko. Anya? Upat abulan adi nakpagsweldoan ni mamim. Tapno mabayadak ti inutang ko kan kuana. Apay may manugot kay tidayta. Radya ko manugot. Di nakpautangan ni mamim. Dayta ting kondisyon ni mami ken ka? Wan. Kasaritak to. Sana mabalin na di nakapagsuldo ni ti ulang ti patabulan. Please. Di mo ko man kumprontaran ni mamim. Kasya na ko, Jorin. Ha? Apay kas to ti saom. Gapot na nung isakit na kin ni mamim. Kaslayad adda na mati pa ng parigat na kanya. Anya? Dahil tati agpaiso.
Ito pa nga asin ko, ma. Saan mo to kumalatan asid sidera ni mami? Tasyak ti agi karo no agsakit tinakam na kan ka. Oh, nagpintas ka gaya man iti personal, iha? Kasta ka di, auntie? Wan, iso asayang. Ha? Anya ti sayang, auntie? Sayang ta saan ngay managerin. Sana si Murot kanyak. Makita na ko mga ti kinapintas mo. Kasta ka di? Awan ka di pa ti girlfriend ni Jorin, auntie? Awan pay. Kan ko lang kan kwa na asyak ti agpili ti para kan kwa na. Anya? Nagsayatin na kasta? Wadi ha. Rumbola nga siyak ti agpili ti para iti anak ko. Saan ka di? Tasyak ti adama ka mo iti pagsayaatan na. Ngam, kayat ka dimot ni Jorin? Ada kay ti agpili ti para kan kwa na? Kunana nga iso ti rumbang agpili ti ayatan na. Jaki palubos. Oo. Nagsayatin, lumaisuro yun ni Jorin. Kaya't naman, wano saan, iha. Siyak tagpili ti para kan kuana. Wan kayang. Umay ka matagpasyali ti panay, Oh, sure, auntie. Talagang umayak to. Kaya't kumata makasarsarita ni Uncle Victor. Oh, napananti asawa am tawan ako nam. Hindi to tawan mo sa rek dahil di opisina. Napal si Marabo, pare. Sino ti sinarabo na? Nagano siya, simbang pwede dito Pilipinas. Ano niya? Sino ti kadwa na nagbakasyon? Isisura ka nung laing pare Dominic. Ken, saan lang ang bakasyon, ti kadana? Anya nga rod? Dito yung nga agnaid pare. Takay kaya't nakanumat laing dito yung may Amerika. Anya? Kunaytay ni Elisa, mabit lang iti papanan na. Ngam, aging nga ita. Ngamat lang ang sumakpat. Timatlogan ni Jorin dyan nagsardan iti arubayan. Ni Elisa, iso dyan dimsag iti lugan ni Jorin. Agyaman na Jorin. Nagkita na Jorin kan ti anak ko. Imay na pa'y intulot dito'y balay. Nanan. Apay nga dagat iti ritaw. Gapotay-tay pa'y lang nga paspasungadan ka. Nakipagkita ka matgayam ka ni Jorin, anak. Wan nanay. Ngam, tiyak ko ni baga kada kag iteri muarak ta. Mabai na. Nga mamuak matlat tatay may nakamat intulod. Kunak itay adin akon itulod ngam nagpilit mat ngamin. Agar-aram kadikan ka ni Jorin, Elisa. Ha? Saan nanang? Sigurado ka. Wan nanang. Awan pa'y matimbagbagana no panggap iti ayat. Anya nga ron tinagsaritaan yo. Ado dagiti sinasaludsod na kanya. Kas kumaiti anya? No kasano ti pan nakilangan kanya ti inana. No nasayat mat lang kano kanya kwan no saan. Kan, no siyak pa'y lang ti para dalos iji opisina kan alalay na no rungwar. Anya nga ron tinsongbat mo. Ibagat ti kinapod no nanang. Asyak pa'y lang ti para dalos iji opisina kan alalay na. Kan imbagak ano dadto ma. Kan nauwat kanyak ni Ma'am Chona. Nasayata imbagam amin dagita anak. Wana nang tapno maamuan mat ni Jorin. Kan imbagak pa'y apay karo kanyak ni mami na tinutang ko apang piyansa tayo kin ni Lolo Damian.
Anya? Pati dayjay, imbagam ka ni Jorin? Wala na. Kasanod no si Diren na ti inana. Kat pariyatan na kantumanan ni Chona. Imbaga kasaan na nakumprontaran ni mami na. Kan ko na. Nga ano saklatan nga ikaro ti inutang ko. Ngay mas malayo ito ginatang nyo si datayo ita, mami. Magusto? Ah, saan ko ginatang dayta, iho? Anya? No saan nyo ginatang? Asino oras tinang ipadawat ka na kayo? Iho, sarabo ni mamim kinisya sa dagito emasida. Anya? Nagapukin ko na dagito? Uwan, iho. Sige, bagan tayo kitin. Oh, iho. Naima sa talaga ng timpasarabo ka na kayo ni siya. Uwan. Ay, nakasaysayang, iho. Anya ti sayang, mami. Di saan mo kayo susurot kanya kaya mansion da? Apay masayangan kayo asa anak na imay. Gaputan no'y may ka, nakita mo kumati kinapusaksak ni Shasha. Anya? Gwapo ka, iho. Napintas ni Shasha. Iso at managkunak. Bagay kayo. Temo ni nanang katagar-aron kanyak ni Jurin. Katitay baga kasaan? Amo kasaan amamati. Gapo iti nakita na kinasingad mi kini Jurin. Waray siya. Mas tawa kiti kasta unay apa nang isaksakit kada kami ni Jurin. Tsak matan maawatan ti marikriknakan ko, ana. Paglalo no kasi nga kuyog kami. Anya ti kaya ta sa wanda ito'y amarikriknak para kan ko, ana. Chona, oray lang na imayag ni Jorin itin bagab nga agbaga na kini Shasha. Agpay sumatibag bagak hani. Gwapo, tiyanak ta. Kat napintas mo't ni Shasha. Ani, oray no kasano ti kinapintas ni Shasha. No saan mo't nga iso ti kursunada di anak mo? Patya, kano makita ni Jorin ni Shasha, agduyos mo't yan kwa na. Nga ta, Ada aminan kini Shasha ti sapsapulan ti maysa alalaki. Iso ang mabati ak nga kursunadan to ni Jorin, apa man na makita na. Nadaw awag kanyak, mabit lang. Hello, Shasha, iha? Sana mapuna si ti panunot ko tinaybaga kanyak ni mami itay mangmangan kami. Ngagbagay kami kano kanisya sa Montes. Tanay dumduma kano ti kinapusaksak na. Ken, anda kano aminin ken kuha na ti sapsapulan ti may sa lalaki. Sana ka magagara na makakita ken kuha na. Ila pala dawan ni Elisa ti Pirbiroka. Iho? Nakadado yung manin titurong dagita matam. Ada ka di parikot mo? Awan mami, andalan nalagip ko. Di ka di baga kita'y may papansin ni Shasha ti pampanunutan. Kuha. Oh, makitam to ni Shasha, iho. Gaputay nyawag na kanya nga umay dito'y balay. Anya ti umay na ibaga? Ay, siyempre, mailiw ka no mo ta makisarsarita ka ni dadim. Agraman kan kamutan. Anya? Wad. Kat, ijayak adito itong balay amang rabi. Iti kasta, makapagsasarita tayo iti napaw. Ada pa palakinton madamdama, mami. Iho, itantan mo pa ilang dahit apapanam. Diya kaya ta pumanaw ka. O nasisayat nga da kamot lang nga makipagsangailikan ko, ana. Napatag ti papanak. Uray kasano ti kinapatag dahit ta apapanam.
Napat patagpay lang ti kaandam dito'y balay, tapno makita na kaan ni Sasha. Mami, Ako reka, sa dino ngamin ayat ipapanam. sana mabalin nga bakak. Ako muyo ka ni Elisa amang pasyar ka ni Lolo Damian hindi pagpaluda. Iho, mamaya di mo sumbatan ti salutsut ko. Saan yun nga mo yan? Nilagtumat la palubusan. Nga oray no ibagak ti papanak. Nasaya ata mong dayta. O sige, agsagana ka ha? Basta saan ka apo mampanaw. Nasaysaya at nood na ka dito'y. Dandanin sumangpat ni Sasha. Apay nga tangawan matlangan ni Churin. Una na nga uminamat sa rungkaran ni Lolo Damian iji pagbalutan. Awan matan. Anak, apay nga awan matlaangan ni Jorin. Wan nga rod nanang. Ang mga nagbabawi nga umay. Iso nga pantalatan. Anya? Santa ka din nga urayan? Nabayagtan nga uray. Ngam awan matan. Iso nga mga nusanan nga makaumay. Urayan talabiitan nanang. Ang mga nasumangpuatan day jay. Ni Jorin ti umawawag. Mabit lang nanang ha. Sung bata ti awag na. Hello? Elisa? Darasam Jorin. Itay da ka pa yung urayan kini nanang. Sa anak mo nga umay. Ha? Apay? Saan nakapalupusan ni Mami arong war ita dito balay? Anya? Imbagam kadikan kuana, asarungkaran tayo ni Lolo Damian iti pagbalutan? Saan kong ibaga? Angam, apay nga ro din nakapinalubusan ni Mami arimwar di tabalayo. Gapot tadda umay asa nga ilimi. Ket ko na makipag sa nga iliak kano. Sino? May sabalasan, akasangsangpet nga manipod Amerika. Anya? Ket kayat ni Mami, siya ti kang rona namang sangukin ko na. Apama na makasangpat iti balay. Kasta ka di? Napintas nga tadaya Sasha. Ada nga tan nobyo na? Ano? Agawid dito Pilipinas. Takayat na taga dito yung matlanti pakiasawaan na. Elisa, apay di ka matan matimtimag. Ha? Dandanitan makadanon iji estasyon ti pulisya. Makita tanto umatlaangan ni lolong mo. Wala nang. Apay akas lalim mi day ti rupam, iti saan nga isusurot ka data ni Jorin? Kwa? No kumana ka umay ni Jorin. Sigurado asanta kumanaglugan ni Tijip. Dajay kumalugan na tinagluganan tayo. May amon adamat pagplete ta? Sa bagay. Ni, nakadanon tamat gaya man anak. Para... Sigurado ang maragsakan lakit din ni Lolo Damian. Ang paman ang makita na tananan. Adi, slatay metin agpadaya. Gapo iti kinaado ti pagaka mo kadagiti katulong to alok to da pang labi tayo. Gapo tayo espesyal si sangaili tayo, Victor. Ado aputahe ti lutuan, dagiti para luto tayo. Tanam na maem nga ta, aman nangan di umay asa nga ili tayo. Uray pa ino saan, Victor. Basta may pakita tayo kan kuana asaan tayo anaimot ng sangaili. Mami, Oh, iho. patingawan mo hindi pagbagay ko umaya sa ngayon tayo. Tutur ka ka di, iho. Excited ka launay. Ha? Sa anak nga excited, Mami. Nasaludsod ko lang, taaping awan pa'y. Masigurado, no makita ang tikinapintas ni Sasha, harapa apom ton. Anya? Kakasano lang unayin ayat kinapintas na dyan siya. Talaga na pintas. Sigurado, dayawag to tikinapintas na, pama na makitam.
Radyo na. Oh, Victor. Ang nagsabing ang lugar ni Tarobayan tayo. Ang mga isuntot orayan tayo asa ngayon. Mabit lang. Kithat ba? Oh, isugag pa ison, Victor! Oh, iso na dyan dumdum sa gitikotse. Oh, makita mo di ho? Napintas na paiso. Ang adaman na natin magtutoy mansion niyo, Auntie Chona. Wan, iha. Ala, agtukaw ka. Thank you. Juri, di ho. Apay akit kita matlatan di siya. Agtukaw ka matan tagsarita kayo. Well, mami. Managbabain sa to'y anak yo, Auntie. Siguro ka. Naimayang lang, kapoy ti pan nakakita na iti naidumdum akin apintas mo. Iso asaan na maun-un eh. Agbay ko ka dito yung pagani, Mami, Jurin. Well. Talaga, dayawag ti kinapintas mo, Sasha. Ah, Agyaman, nak. Amom ka di. Awan pa'y boyfriend ko. Hindi ko pala sinalutsot. Yung baganan nga awan pa boyfriend. Sika, Jurin. Ada ka din girlfriend mo? Kwa? oh, Jurin! Sumbatan mo't ati sa lungsod ni siya. Damdamagan na no da kanon girlfriend mo. Awan pa Oh. Nagsayatin mo kasta? Anya? Wan. Gaputa. Agpada ta gayam nga awan pa'y kayan ayat na. Lolo, kumusta kayong ditoy? Ay naapok, natuok sa nakaado alamok iti rabi Ka nagpudot pa'y. Agan-anos kayo pa'y lang, tatang. Uray kat piyansaan da kay ton. Ay, agyaman ang anak ko. Nga nangalaan niyo ti pangpiyansayo kanyak. Imuta nga si ni Ma'am Chona, Lolo. Anya, kat apay nga imutang kakingkuana. Ang mga parigatan na kantumanan, apaok. Saan nga tamot, Lolo? Naimbag pa'y kumaasaan ta kon apinyansaan pa'y. Ngam ti umutang ka, kinisuna. Lolo, saan nga tal na ti panunot mi kininanang? Aging nga da kayo diti pagbaludan. Kasta nga agpaiso, tatang. Iso nga imutang ti apo ko yo. Tapno may ruwarda kayo, dito'y pagbaludan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naimbag ko ba, apok? Asaan da kon apinyansaan pa'y. Ngam iti imbutang ka, kinisuna. Saan nga tal na ti panunot mi kininanang? Aging nga da ka diti pagbaludan, Lolo. Kasta nga agpaiso, tatang. Iso nga imutang ti apo ko yo. Tapno may ruwarda kayo, dito'y pagbaludan. Jorin, iho. Anyat isisliman nyo, Dad. Kunak no mapilit da ka amang kuyog. Ken Sasha. Amang kuyog ken kwa na ama pa ni Jaimol. Italangag kita kami, Dad. Awan rason winuga po na, akaduhak. Kunak no mapilit na kanimami mamang kuyog ken Sasha Jaimol. Saan, Dad? Ngem nadlaw ko, ama ditirit na ni Mamim, adi mo pinagustuhan ni Sasha. Nadla mo, Dad? Itay pala ang madlaw kon. Ay doron nakaka ni Sasha. Dad,
Nagruna kat ibagbaga na nga isotrumba nga agpili iti asawaem. Pakasaknan ti pusok daytoy, Dad. Rumbang laang asyak ti agpili. No asino ti ayatak kan agbalin akaayan-ayat ko. Kan agbalin to pa yung asawa. Kasto ka, iho. Nasyak, awan parikot. No asino ti magustuhan, ken mapusuam, isot surutem. Agyamanak, Dad. Jak amo, no apay akas ni mamim. Iso nga awatum latan, iho. Sorry, Dad. Ngumno saan ko akayat? Saan ko atong pala ni Mami? Elisa, impabigat mo kumalaangan ti kung kunam agatangam dito'y mall. May mayat no itan nanang. Kan, dito'y tayo matan mall amang rabi. Anya? O sige, umay kayo nanang. Ijay fast food ti panganan tayo. Sige man laangan. No ko man nagdiritso ta nagawid. Mabalin ko nga agluto ak itay ti pangrabi ita. Si kamat nanang. Kakaiso na nagkuyog ta. Iso banding tamatan ado daytoy. Elisa, aguray ka. Oh, api nanang. Anya tinakita yo. Kita ang jay dwa amang mangan iti halo-halo. Iti pagturungan tapanganan. Ha? Ni Jurin. Kan, anta kadwa na anak kapimpintas a babae. Nakita datan anak. Umay kayo nanang. Intalangan iti sa bali a panganan. Anya? Tapay. Basta. Umay kayo nanang. Darasan nyo. Yaknam namaan. Nagrarana kami kada Elisa dito'y mall. Ngamapay nga ta. Asaan na nagpatuloy niya may dito'y ayan mi. Itin tatad dito yung matiturangan da ko maitay. Jurin. Abay may mayang kamitan. Kan, asino ka di dayjay a babae? Ta, isursurot mo ti panagkitam ken kuana? Kwa. Ibagak nga tanan ni Elisa. Nasingit apagayam ko dayjay nakita na. Oy, Jurin! Pagsalsalugsudan ka. Kunag, asino ka di dayjay a babae? Ta isursurot mo ti panagkitam ken kuana? Kwa. Saan ko nga mo? Apay nga rod, nga oray mo na isursurot ti panagkitam ken kuana itay. Nangro na itay ti malikot ngay madayo, ha? Saan ko mga ison ti pagsaritaan ta? Sige, ituloy takit din ti akanan ti kalawalo ta. Kasla man nervyos ka, Jurin. Sige. Awagak to ni Elisa. Apaman ang makawidak. Sige. Ituloy ta nga rod na kanan to'y halo-halo ta. May kadwagong daway. Napilit ni Chona ni Jorin anang kuyog kan siya arumwar. Mapanda ka numangan iti restaurant. Anya laki din ti asawak. Kayat na. Isulat tan ti masursurat. O anya ti kayat na. Isulat tan ti maaramid. At dayta, rabiin,
Kam kaslaawan dadanagan. Adi pala nakasangpet ni Jorin. Marik na ka nakalaglag ang tirik na. Saan akas ididamo? Apinaay ni Jorin ti kayat na. Ay, kaano nga tanga agbaliw ti ugali ni Chon? Adlaw ko. Kat kasla nakalaglag ang tirik nana, iti panagkuyog da Jorin kan Shasha. Kat nasa una kanyak. Kaya't nakano amanugangen ni Shasha Montes. Nagpintas di papaya nakita ka kadwa itay ni Jorin itay mall. So nga taday jeti ko na iti nga imawag nga orayan asa nga ilita. Jorin. Iso ti umuawag. Ano nga tati pagana? Hello? Adyaman na. Tasaan ka ba ay nakaturog, Elisa? Diyak pa lang amin makaturturog. Abang imawag ka, Jorin. Nabayag ka din, anak kasampat ka di dawayo. Juan, kat da kayo tinakita iti day dyan na pintas a babae a kaduam. Ada kayo kad ipay lang tita mol? Awanan ni Elisa. Adak itidaran ko nga gawin. Nagpintas jay kaduam a babae ah. Iso ka di day jay ti kun na makagapgapo na iti Amerika? Juan ni Elisa. Nung napinpintas ka nga amang ng iso. Si Kamat. Managanghaw ka lang unay. Pag natibag baga kay Elisa. At ayaw napinpintas ka ni Shasha. Anya? Siya tinagan jay kaduam itay? Well, Shasha Montes. Nagpintas kan sosyal. Kaputay di Amerika ti din magkana. Untay ko na akon. Adayo alapin pintas ka. Ng iso, Elisa. Noowanan ti ibagam. Putdo kon ti saritahan ta, Jorin. Kas delangan ha. Kat agyaman na kitiyawag mo. Good night langan. Bye. Oh, ada ka matgaya man, iho. Naimasan yun sa amat tinagpasyar ka na Shasha. Dad, Amom, kuna ni mami mitay. Amangan no si Murot kan kwa na di balayda. Kat naturog ka ni Jay. grabe mo't ni Mami, Dad. Damo mi pailangan nagkuyog. Kasta na dagos ang tiim bagana. Gapo tarabiin. Ngam di ka matla sumangpeten. Tay Jay, napantay kid din naturog agaslaawan dadanagan na. Saan ka pa yasimbang pet? Itay pa'y kumakayat ko ti agawid, Dad. Nga mabainak mo't amang panaw kong kuwana. Nga uri kaskas ano. Husto ka iho. No pinanawam na ta ni Jemol. Kat kaungot nakalakit din ni Mamim. Talaga ang nag-shopping ni Shasha, Dad. Kasta ka di. At dapay ginatang nakawus tayo, kada Mami. Iso dagat yung bit-bit ko asin mga payat. Agasam dayta. Mayat ang lakit ni Mami miti dayto eh. Dad, Waniho. Gapo iti dayto eh. Ad-adan nga iduron na ka kensasya. Ngamin ka anya, Dad? ni Shasha at talaga ti kayat na para ken ka. Anya?
naimas ti kape. Lukastoy analami istiyag sapa. Nanang? Nasapa kayo matanaraing ita? Gaputa excited ako na yan. Amapiansa ak ni lolong mo itangal daw. Iso anasapa ka nagluto ken nagkape. Sayang. No awan ko matitrabaho kita kat kaduan kayo ang mapanmang piyansa kan kuana. Sana bali anak. Kabaalak mat nga oray si syaklaan. Sapay la ko matamasang patakon ni lolo dito'y balayin ton malam. Namnamaem anak. Kadwatan ton ni lolom adamyan dito'y balay inton rabii. Sige, Dad. Mapanahon. Agananod kayo ti panagmaneo, Mio. Amumet. Ado, dagiti pala sopa sa drivers. Wen, Dad. Sana kapag danagan. Tanaan nadak nagmaniho. Oh, adaw mawawag kan kayo ho. Sugbatan tayo muna sa rumor ka. Sige, Dad. Ni Shasha to'y umawawak. Hello, Shasha. Turin! Mabalin ka di? Payugan na tumananin tot malam? Tiyak namin ang muti lugar na papana. Sa dino. Kun anya ti aramidam iti lugar apapanam. Wangamin! Aday pan ko ataw iti gayam ni Papa. Iti barangay San Marcelino kano? Sitio San Jose? Among ka di tayo dyan lugar? Ha? Wan amok Shasha. Imsakbay ang makadaanon kay Jay. Ado pa ilang ang lugar ti Malabsam. Akas iti San Fernando. Kan San Vicente. Kasta ka di? Ay, mabuti na ka mapan nagmaymay sa Jay. Isa please, mabalin ka di? Kuyugin na to? Sige. Inton malpas ti klasik Shasha. Okay! O sige, orayin ka. Basta kuyugan lang to ha, Churin? Wen. Anya dyan baga ni Ma'am Cho na kanyak sa payapin manaw? Inmawag ka no dyan nagan iti Shasha. Kat, at pagpakuyugin ni Churin, kalpasan ti klase na. Nakaragragsakak itay ta makarwaran ni Lolo Damian iti pan nakatiliw na anak bukan iti kayo. Abay, kasto di maliklik na kita. Agsakit tinakam ko. Agi mo na mada sa bali apapaya katwa ni Churin. Awan mat relasyon mi. Saan matyagar aram kanya? Saan kami mat nga agayan-ayat? Abay, kastoy. Tiyak mawatan ti marikrik na. Kang runahan ti amin. Anyan dahito yung mariklik na. Dahito nga tatibag pagada. Nga ayan. Ay na, agyaman na at nakaawid at matla ang ganito balay anak ko. Wen tatang. Katsapay la kuma. Ta saan ton ama ulit tinapasamak kada kayo. Ana, takil aleksyon kanya, itinapasama. Gaputan na dagsen akaso.
Ti panagpukan iti kayo nga awan permit na tatang. Di ambok ide. Kay awan pakanaksak. Taginatang ko ba di akayaw? Uray pa'y ginatang yo. Wano mula yo kumatatang. Kat masapol na tatikating permit. Tati panagpukan iti kayo. Kat iso ti kang runaan ang makagaputi layos. Uwad anak ko. Amok dita. Maiparit ngamin, tatang. Jurin. Agyaman na kiti palang kaduam kanya kamapan iti barangay San Marcelino. Ket, ito nagawid ta. Kaya't ko, mapantan tuman na nagpaspasyar. Anya? Un ang... Apay? Adan to katipay papanam? Away hakas lagkad-kad ka. Ha? Awan mo't kit di. Nagasta? Awan nga rod ti rason. Asaan ta ang kapasyar inton madamdama. Sige. Intan tong rod agpasyar. No iso ti kayat mo, Shasha. Anjalakit din magpaiso ti asawa. Mangnamnama la unay adumtang ti aldaw nga agayan ayat da Jorin ken Shasha. Apay, mapilit na nga tatianak mo. No talaga nga awan rikna na iti babae, akayat na ang makaayan ayat ni Jorin. Oh, abday. Polos nga awan dadanagan na. No amuna nga isuda tinagkoyon. Ngem anya nga tati aramidan na. No sabalin to ababa iti pakatinagan tirik na. Elisa. Mariknak ana asidag tirik na iti banasa. Anya nga tanong isonto ti agbalin a kaayan-ayat ni Joy. Ure siya. Jack malibakan tirik na. Nakaas-asidag tirik na iti dayjay mo. Jack maawatan. Jack mailawlawan. Idi pa'y ladamo ang makita. Sabalin ti imapay kanya parik na. Kasla nakabaybayagan ang am-am. Sigurado ang maragsakan tulakit din ni Elisa. Apaman na sumangpet. Tanakasangpet matlaangan ni tatang dito'y balay. Adda ka matgaya man. Adda ni lolong mo, anak. Wala na. Madamdamak to ng katungtong ni Lolo. Parawan kayo pa. May akas dyan ti anak ko. Linabasan nak. Kunana ang madamdaman to kano akatungtong na ni Lolo na. Apay nga ta nakalidliday ti rupa na simbang pat. Anya tinapasamak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sigurado lakit di amaragsakan ita ni Elisa. Apaman amakita na ni Lolong nangandan dito'y balay. Isuday ta ditay. Ay, anak! Ni Lolong mo, addan dito'y balay.
Madamdamak tulad ka nakatungtong ni Lolo Nanang. Sige. Limabas matlatan akaslawan anyaman na dito'y ayan ko. Kunana, amadamdamanan to kano akatungtong ni Lolo na. Apay akas jay ni Elisa. Nakalidliday ti rupa na asim mangpat. Anya nga ta tinapasamak kan ko ada. Ni Dominic, iso day ti umawawag. Hello, Dominic? Anya? Napan ka iti presento, tasarong karam ko man ni tatang? Wan, napiansaan na Dominic. Iso ti inasikaso ka nagmalmalam. Iso nga no kayat mo makita, umay kalatan dito'y balay. O sige Dominic, umay kantulatan dito'y balay. Tingan tirabi. Sa santo mat nga minamauman siya siyang agpaspasya. Nujak gimanat itay. Ang mga nung abutan kami pa'y iti parbangon. Nang apay nga taakas niya ni Sasha. Nakadagtagkat kanya. Kasla agtalak unay kanyakon. Sa bagay, maglamat anasing batak. Iso kumpiyan sa latta kanya. Nga oray sa dino ti papanan mi. Hadalaman tirabi. Ang tsak ba't lang makaturog kan? Apay kastoy. Maburburi-buran ako na yan. Kapoy ti panakamo ka nagkuyog manan datsurin kan siya. Elisa? Ni nanay. Nakariingan. Apay nga da kapaylaan dito'y salas anak. Tangan ni tirabi Kuanang. Tsak namin makaturog. Isadyak pala simbra kiti silet ko. Isungag basbasak pa lang iti magasin. Pangalalaki iti turog ko. Ingkakit di agiddan. Tabarang no umapay tumatlaan kan katiturog. Madamdaman to nanang. Wen gayam. Apay analukag kan bimangon kayo iti tayo. Kaputan nagtagtagain na pak. Iso abimangon naktaw minumak kumay ti danom. Kasta? Sige. Panawan ka pa'y dito ay tayo nakman magala iti ino mag-adanom. Wana nang. Anya nga ta tinaytagtagainap ni nanang. Tsak matan na sa lutsod. Iho, apay nga itakalaan nga sumangpet. Tingnan tirabi Santel mo dahi asya dat. Nakad-ado tinapnapanan mi. Anya, No saan nakagimanat itay. Amang ano inabot kami pa iti parbangon. una yan na yasas. Sa dudwa kayo lang, iho. Wendat, pero may nga rod akong piyansa na unay kanya. Makita ken madlaw na siguro anasingpet ka, iho. Iso ang kumpiyansa ni Shasha ken ka. Auray sa dino ti papapanan nyo. Mabali na kasta, Dad. Umaguray kayo. Saan kayo kadipay nakaturog, Dad? Saan pa'y? Tsak makaturog no saan ka mapasangpet, iho. Ningarod, Mami, Dad. Nakaturogan. Wen, nasapaan na turog, tanabandog ka no.
Imbag pa'y kada kayo, Dad. Amudak nga idanag, saan da ka mapasang pa. Uray matkit din ni Mami. Ngam tila jak maawatan kan kwa na. Kasla ka ay ayo na unay ti panagkuy-kuyog yo kan ni Shasha. Danda din alauna ti parbangon. Saan ko pa yung maalat iturog ko. Madlaw ko kini Mami. Kaya't naunay, ngagkuy-kuyog kami kini Shasha. Nung nakasti ngagkuy-kuyog kami, kat nimat Elisa ti kaslasap sa pulam dagiti matak. Apay nga takas to'y? Wan gayam. Kunada, nga na malaglagip mo ti may sa atao. Kat malaglagip na kaman. Agpay sa mata. Padasat nga tatiksan. Kat nag-reply. Sigurado asyak mat ti malaglagip na. Tiksak man kit de. Kumusta aklatan? Ateta, isen kon, barang ag-reply. Teta, napanan. Ha? Nag-reply. Kat, salsaludsudan na no nakasamput akong titibalay. Awagak langan. Kat kasaritak. Data, agringan ti cellphone na. Hello, Jorin. Ada ka din dita balayon? Juan Elisa, sana pa'y unay ang nagbayag asi mangpat. Talaga rin papapasyumanan ka ni Shasha tinagpasya na. Ha? Apay nga mo, Elisa? Gapo tayo di timawag ni Shasha kini Mami. Kat kasangsangok idi. Kat naka-loudspeaker di cellphone ni Mami. Iso anangag ko ti panang ipakada ni Shasha kan ka. Anya? Wancho rin. Iso nga mo ka nagkuyog kayo manan iti dayja a Shasha. Diyak kumakayat idi ako yugan. Kung mabain na kalaang king kuwana. Aguray ka. Pasensya gayam no nalukag ko titurog mo. Gapota iti pa nag-text ko king kaytay. Okay lang, si Kamat. Sana pa'y mata nakaturog. Anya? Iti kastoy nga oras. Kat saan pa'y nga imapay king katiturog? Wen nga rod. Tsak manam mo. Siyak nga tamat, ti pampanungutan na. Iso adi pa imapay ti ridap king kuwana. Jorin. Sige nga Rodan. Tani, pumarbaonen. Maturog ka matan. Oh. Iho. Apay akit kita umutlatan dagiti taraon. Mangan kan, katne maladaw kan iti pagadalan nyo. Isla makaturturgak pa ilang, Dad. Kasanumat ngamin, pasado alas 12 na simbangpet kay tirabi. Isuwata ita, makaturturog ka pa ilang. Ay na, Dad. Nakadado tinapnapanan mi. Kalpasan tinapanan mi a lugar. Nagpaspasyar kami pa'y. Elisa, papayalimlim tagdagiti matamaan na bigatan. Napuyatan kan samat.
Wan nga rod nanang. Parbangonan, iti maturog ka. Anya ti saan mo nakaturogan? Kan apay ang nagdirdiritso kan iti silid mo, iti simmangpet ka. Ay, Kunak pa iti rabi nga dan ni lolo mo, di mo italtalag. Pasensya kan kanya kidirabi nanang. Wan kaya ni lolo, bimangonan. Wan, rimwar tanapan gimatang iti pandisal. Ni lolo. Elisa, apo! Ha? Lolo, Agyaman ang unay, apo! piyan nga lolo. Iti pa ng utang mo, apin ang piyansak. Ay, agyaman ang unay, Ipatpatag kayo lolo. Katsakat ngagbayad kayo ti pagbalutan. Agyaman ang unay, apo. Naalala, husto daytan. Sige, agkapi tayo pa'y. Ay, umon man laangan. Ay, kapita yun. Oray ka, ado, to'y ginatang ko apandisan. Napanat lang ni Jorin iti pagadalan. Ngam kaslakawa wala ta ti panunot na. Napuyatan. Awan anay da siya nang isungsungkan kwa na idirabi. Ngam kunakit din ni Chona. Anasaysaya at anisya ti kakuyog na ngam ni Elisa. Kananya dya sa ludsod na kanya kita. Nukas pangarigan ta siya kano ti agpili ti ayatan ti anak mi. Kat ti pamilyak. Kat da siya kan Elisa. Asino kano ti pilyak. Wah, anya akita ti sarudsod da jay. No siya kabilang. No asino ti pakariknaan ti ayat ti anak mi. Iso ti masurot. Kat itay damagak no asino ti kayat na. Ni kano siya tanapintas kan baknang matakas kada kami. Amok ti pandakaburibor yo ide anak kaw. Gapo ti pandakatiliw kaw. Puno day tatatang. Tasaan mi anam naman nakasjay tinapasamak. Leksyon kanyak dayjay. Iso nga amuyo itan. Wan anak kaw. Saan kon abasta agpukan iti kayaw. Makadadaal nga min iti aglawlaw tatang. Kasapulan tayo dagiti kay kayo. Tapno adamang lapad kadagiti dakas abambanag ana igamar iti angin. Griselda. Kastamat nga iso ti manglapad iti riga ay. Tapno malapdan ti panagbara ti panawan. Gusto ka iti dayta anak kaw. Panpanunutok ngamin apagkwartaak dayjay. Sige tatang. Nalpasan day jay. Kat awanan maramidan tayo. Wala ang kasanaon ti utang ni Elisa iti amo na. Ininutan na lang na bayadan tatang. Di pa'y kahit awanan ti masweldo na. Awanan ti maramidan tayo tatang. Saan kumat kumaakayat ang makautang ni Elisa kani Chona? Ngam, saan mat akayat ni Elisa nga agbayad kayo latan iti pagbalutan? Ay na, sakpay kiiden ti nakaigapuan iti kaadat utang ti apo kaw. Saan yun panunutan day tatang? Tinapatag, nawaya-wayaan kayon. Oh, Elisa,
Apay si mangpat ka anak. Uno, madi ka di manan ti bagim. Mayat, nanang. Makaturturog ka lang. Iso ang pinagawit nak ni Ma'am Chona. Indak tumat lang iji opisina inton lepas pangal daw. Sige. Inka nga rudan iturog anak. Tariingan kanto, inton mangal daw tayo. Wala nang. Sige, dita kayon. Anya nga tangamin ayati saan anak katurugan ti anak ko. Idi rabii. Apay ka no ang nagawid ni Elisa, anak. Pinagawid ka no ni Chona, tatang. Apay manay, anyaman tinakabasbasulan ni Elisa, iti ibos na. Makaturturog ka no ijay Suyaab. Nasuron nga ta ni Chona Apay nga bay, madi tirikrik na ti anak mo? Ay, hamok pa yun, tatang. No, nyakit di at nakapuypuyatan na. Ada nga taparikot na, when no, ada sa gubanit na. Hamok pa yun, tatang. Damagam daw, no makaraeng anak ka. Wan, sa pagkagluto iti pangal daw, tasumrag kanumat laang ita. Iso ay Wan, tatang. ay alang arudad, mapangka naglaw daw. Sa paemmet araeng nga intapno di maladaw. Wan, tatang. Amangan ka no, dahil tanto manaan ti pangguraan ni Chuna king kuwana. Elisa anak, agrain kan, bangal daw tayon. Ala, bumangon ka ditan. Mangal daw tayon. Di mat ko na maya, sumrag ka matlaan. Oh, nanang. Inakmat lang ang trabaho, itama lang. Sige, agmurmuray ka nga rudan. Nakadasaran ti pangal daw tayo. Sumarunukan kanya kaya kusina, anak. Wala nang. Ito ang mauawag. Ang mga ni Ma'am Chonan. May matkayam tsurin. Ano nga tatay bagana? Hello? Hello, Elisa. Kumusta ka kita opisina yo? Awanak iti opisina. Adak dito balay ta pinagawid nak ni Ma'am Itay bigat. Ha? Taapay. Adda ka di nakabasulang? Kat sinuspindi na kamanan, Elisa? Awan. Gaputan nakita na apirmi makaturturo ka kita'y bigat. Isa pinagawid na. Kat imayak na turog pa lang dito balay. Anya? Nukas tagad mayat, Elisa. Awanan ti klase. Intag pa siya. Ay, saan ang mabalin rin? Tasumrakak madlangit ang malamig opisina. Inton bigat kalangan ang mga nagtrabaho. Uray ka, pinatawag na kamagta ni Mami. Intapay lang ang paspasyal. Oh, anya? Mayat kay Javis ko, Elisa? Pasensya ka na. Talaga sana mabalin. Agsubliak matlang amin ni opisina. Narigatan. Amangan no agongat ni Mami. O sige ha. Kasde pa'y ngarot. Kat ni. Agrobatak pa iti panagsubli ki opisina. Bye, Churin. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.